Dako niyang problema, iyang buhok na labong pwerte ng nipisa. Nahadlok siyang maupaw, basig mo pangit iyang hitsura. Nang hiso siyag itlog, may tayubong paog dunay lana. Haskang di malasa, walay buhok ni tubo, gitugan hinuon siyag o kaspa. Tungod sa kabalaka, gipakonsultas doktor nga espesyalista. Pasyente nagduda, kay ang doktor pertisang upawa. Unya ang resulta, matud pa sa doktor nga okay na. Kanang imong kaupaw ayaw lagkabalaka, kay madugay maanad kara. Ambot nga no, daghan dihang mga upaw ug ulo, apan ang bungot ug mga balhibo, labong paman kaayo. Ang atong ulo diha sa may hubon ug alimpulo, kining dapita gyud sa tawo, mao gayoy makalbo. Tambag murag pasiaw, ang lagong nga langaw, tambal kunos na upaw, inus-nos lang sa ulo. Buhok mitubo tagsa kadangaw, iya kining gituman. Lagong ginusnos kini adlaw-adlaw, balig usa ka semana, gisusi og gitan-aw, ang upaw ni samot kasinaw. Dako niyang problema, iyang buhok na labong pwerte ng nipisa. Nahadlok siyang maupaw, basig mo pangit iyang hitsura. Nitanaw siya sa samin, iyang naong murag syupaw nga lingin. Sa likod og kilid, taas abot sa aping, apan ang ibabaw daw gikaingin. Thank you sa inyong tanan.